Sumsumbro ka nga dishwasher, driver, awan latta, madidak kayat. Anong tanog apply ka lang di kuan Manila Sound? Huh? Sigurado mga sir ka nga dagos jay. Ado nga si Brad jay, nagkakasundo kayo. Di balay, ado ti tanglan, wala mo. Ado pa ti miracle protein jay. Pagpay subaak, mabalin dumawat, pagdigos na kami ni bakit kaw. Ay, madi nga mabalain. Ta papadoy nga minaday. Tano malpas ti eleksyon. Sigurado, dog sapor, lusula ko kajay. Uy, hindi pala mapalpal paanay. Maglakit din ta. Ka na di pa active pagkasutay. Nakagata tuloy ti pagsagpaw ko di ilain ko. Nadali man na di. Nautakan man na yun. Ni Andres Aji Pati may sana mo. Kala ko ikaw ay akay. Totoo sa aking paningin. Nung ikaw ay aking yakapin. Oh, Andres! Pamtaw. Makikita na nakatambay ito yun. Damag kapay lang. Abay niya tiggumaw. Ang rekataw. Pagdigos ni bakit kaw napasma, kakaawis na. Pag di ko mau, lakit arabasa matan. Kasati paborito ito kabayo eh. Ata ka man ni Andres. Paigbaling ka na nataw. Depende ano ka na. Napay ka sa taroma man. Medyo matatid dugmatay. Nabayag tagkadkadwan, nagtakakapay. Nakakita am ti kabayo nga babasungo na. Sa bagay Ewan gayam, nakasabro ka trabaho man. Mabayadan mo di utang mo, nagbayagin. Di ko ti problema ka, Andres. Nagado nag-apply ako. Aw mo na tumanggap pa niya ako. Kapula takas ti rupa ka. Napay pag-apply mo gamain. Construction. Sumsumbro ka nga dishwasher, driver, awan latta, madidak kayat. Anong tanog apply ka lang di kuan Manila Sound? Huh? Sigurado mga sir ka nga dagos jay. Ado nga si Brad jay, nagkakasundo kayo. Ay, wang gayam. Apeng dyan na panunta dyan, Andres. Baka siyak pa lang ti kabayo nga kaplay giya. Wen, mayat jay. Bagjay ta libre ti kaan, libre ti balay, libre bay padigos. Sana all. Uy, padasik man. Barbaring makasirikak. Manumo nga tatiray ti kasti nga rupa, Andres. Ay kasti nga rupa. Alanganin. Ado gas na kami. Baka ma-disqualified ka pa. Mabalin siguro 318. Alanganan nga may. Baka no sakayan na kagijay turista nga mapanjay. Ha? Mabangkrap na lang. 380, naglakamot tayo. Inya nga tanog pa dermakan, Andres. Ngumato pa nga tayo 380. Kadepende aja derman no tumalab kanyam. Ewan, hindi ro kamindak kanyam. Ni kwa, Doktora Vicky Belyaw. Nalay nga jay. Kisti sa bam, Andres. Kasla ka mamukha jay. Dati bilyo nga nagagat dito. Gatang ti bakal buti ajay kin karkarton. Apa isunan na tibilyot tao eh. Doktora jay ni Doktora Vicky Belyaw. Nalay nga jay. Wait a minute. Madi mga bilyo ajay. Doktora Belo. Nangina ajay, Andres. Awang pagbayad ko tikas di kangina. Aywan. Belo gayam. Bilyo mo di pagbaga ako. Ay taltalo ka ni Robert. Mati ka lang jayan. Mangina pa isong. Ano tama pang kalaki ni Juan? Doktora Pia Kalayaan. Kalay nga jay. Expert. Kalayan ko nam Nangina mo lang nga dyan, Andres. Puro artista ti client na ajay. Isa lang mga vlogger. Basta dayan na, sumulang nga jay. Apay vlogger ka. Iskamo ng recruiter mabalimpay. Hoy, for your information, Andres. Kastoy nga rupa ti sumiksikat. Yang panama na kita gwapot ta. Nga na dala gwapaw. Puro damot sa daot. Sa bagay, gusto ko nam. Pagkita nga itsura, pagka mo bibuyak di Facebook eh. Kasta. Karpo pang matlaan. Sikat ali dati eh.
Kaso bigla bumagsak. Tsaka mo ito, aramid na jay. Baka ikasinsing ko, tituktuko yan. Bagbagada nga kayong ingas kaw. Ay, gala ko ti jampaw. Why, iso na jay. Nadalim. Kasinsin mo kayo majay. Nanagan na jay, ni kwa. Dilata, di ba? Dilata, di ba? Ay, nasikilti sana lang kung wala na lang. Kasinsin mo kayo majay. Ito talagang mau. Wow, sumikat dati aja yun. Ang tatawan ay, dumakil magamin ulunan. Amo man drais, nung saktor sumikat, saktor tulada na jay, tanarikat. At karon kasabihan ng drais, matuto kang lumingon sa iyong pinanggalingan. Huwag kang mapagmataas para hindi ka hilain pababa. Nadalain. Kasta ati kahit ko kanyam. Nalain ka kabayaw ay tao kayam. Uri kasto titsurak ang drais, basta naanos ka, nagagayt. Mabilis tayong aasinso sa buhay. Mabilis sa asinso sa buhay. Apay nga ron nga natatan, yung pinabayatan yung utang mo. Andres, nagpudo na namayat istoryantan, makartad din ngumisitak to'y. Kasi sabong ka dati nga manangisi to'y. Oh, may atang lami is. Lumag ka pa ya. Kapad mo sa Kutpun Sa bali gamin ti pagmamahal ni bakat ko eh. Sana all. Nagswerte ka na ya. Yung gaya, ay pagtungtungtungan nga trabaho. Ana, mag-apply ka di Manila sao? Kun Andres, paring matanggapak, makabayad mo di utang ko, kababayin kanya mo. Yung baga mata Sige, puspus kulong taro pa mo makasara ka trabaho. Sa bagay na lang amat ti trabaho diyay. Kun Andres, anos lang ata. Uri kasano karigat tayo. Wow! Sige ka raw. Yawit mo na nalaylayan. Yangar mo pa yata ko naman niya. Sige ka rin Andres, bakor oray na ni bakit ko diyay. Sige. Tungtong tanta ulit Word! Andres, kan nagtiyop pangalugan Kabayada di utang kaon. Lugan! Bulan ko na ma! Ewan kayam niya, sige takan. Mariusep. Sige, God bless you Franz, pagpalain ka ng Panginoon. Sipag lang, kayang-kaya natin yan. Go lang! Go sa buhay! Tulat, tati kami na ito cellphone ko, pagkita anti oras. Payag. Sa ako ni Andres. Kung sa banan, di mo nagpadi ko. Tilata ito mo na sinda ko. Malum kaya mo yun. Pakuro-orayin na ni bakit kaon. Franz, papanam. Nangala man pagdigos ni bakit kaon, napasma gamay. Napasma? Ay, mabalin pagkakasi pasma ito, Dangla Apay, madibang atang latoy. Kaslay sumo na kabulbulong na. Dadak labas ibulong na to. Ay, kasta ka di dangla. Wala kayang ka ti lubong, hindi pa mo ti dangla. Di balay, ado ti dangla, ano kaya mo? Ado pa ti miracle protein jay. Pagpay subaak, mabalin dumawat. Pagdigos na kami ni bakit kaon. Ay, madi nga mabalain. Ta papadoy nga minaday. Tano tunumalpas ta eleksyon. Sigurado, dog sapol, lusula ko kaday. Apunay kamutan, kumikitang kabuhayan Mahaba talaga rin kay kandidaton, lakwampay. Madi ka nga madanagan, ta madi maibusang kwarta kiday. Nakapundo kiday. Sana all. Imot ka lang mapasma ka kumamot kahit. Ay, kasday. Di dala makadawat, so da pa'y makaungit. So da ko mamitag mula, ta di dagdaw-dawat. Mangabak kumami nga kandidato, tawan malakwam. Apay dati kasday, in your dreams kabayo. Tsaka apay dati suporta, di da mo kamam mo.